mainlove niya. Ha? Dili na siya makaintra pa sa ko kinabuhi. Di siya pag magdudog o maginday siya nako. So, si kinsa mo day ang swerteng babae? Of course. Ang akong dream girl. And who else? Si Nimya? Yes, my dear brother. We are meant for each other, gidi ay. Huh? Ngano nga gitagbo pagbalik ka nga mong dahan? Tato lala ka? Ha? Asya ka? Bibi, ato di klaruhon. Uy. Wa ko hilanti, no? Wala tulala kay ka. Huwag ka kita ka nagkiat ang ganing dagway na ako karon. Happy kay ko. Nagkayoring naman ka ni So happy. it seems. Murabito kag Fernando po. Oh, nagawantay ka. Happy as in, lipay yan, Trod. Lipay ka. Pero, ayos ko patuwa nga, nadanay ni mo sa dakong kasayon si Nimya. Kay dili ba yung humukog ilong tubayan na? Yan, kung saan pagkita na ka-seryoso na nga. Ako naman siya napatando nga magsawa mig paniod to. Biad to kasab sa ila? Nagkita mi sa mall. And guess what? Guess what na po? Unsa naman sa... Iya kong gitagan o permiso. Kipinuangan ko ining bayhana na. Ganihar ko nagtuyok-tuyok ining dapita. Pero wag yung namiyang ako nakita. Looking for someone? You. Ang imo rang giagi-agian kaniya. Unsa? Ikaw tong nagparog diha sa may dakong punuan sa kahoy? O naglantaw sa ubos? Nagabantay man ko sa imong pag-agi. Pero, misaylo man ka. Maong walan sad ko. Kung nahibaw kang ako ang milabay, nga nung waman ko ni mo sangpita. Aron masuko ka? Wa pa lang noon ka sa mood. Lain ba agpakalitan ka? Dito tas may lingkuranan mag-istorya. Okay. May problema ba, ma'am? Muralag lahi ang nemya nga kung gikatubang karon. Kaysa ka ni Adto? Nga nung nagkaingon ka man, ana. Ikaw mismo magkatubag ni ana imong pangutanan nemya. Ang imong pamuhok. Ang imong pamisti. Ang imong pamanit. Dili na matawag og basta-basta. Oh? Klaro kaayo nga ang kwarta nga akong gihatag nimo mao'y nagdaog bida sa bag-o nimong payhon karon. Maoy imong pagtuo. Kung ingnan tagkang dili, unsa may imo ikasulti? Well, dili na lang ta maglalis ni anak niya. Ang atong hiskutan, mao ang akong tuyo nimo. Importanteng tuyo. Diretso ako. Akong anak si Benji, dili ba? Nagtanggo kang nagmata. Oh, please. Dili na lang ta magliko-liko pa. Angay, cute. Maong ingnon ta ka. Nga watay angay pang istoryahan kay natuman man ang imong gusto. Nga wadon sa imong dan ang imong anak. Oh, imong giwagtang sa akong dan? Pero wa nimo gituman ang akong gisugo nimo. Ang pagpahamtang niya og kamatayon. Gipasagdan nimo siyang mabuhi niya. Og mao na kanak karon si Benji. Dili ba? Imo na kwarta nga akong gihatag. Iuli lang nako ang akong anak. Ikauli ba ang patay? Ginoo ba ko aron dunay gahom sa pagpabanaw? Oh, Nemya, Nemya. Dili na lang nato tas-on ang istorya. Nga bang ato pa magyong lalisa ng kamatuuran nga nakumbuhi ang akong anak nga naa karon sa imong mga kamot. Ayaw ko pugsa sa pagpatuo nga patay na ang akong anak. Tungod kay nahibaw ko nga dili ka jud makahimo sa pagtuman sa akong gisugo nga wadon siya sa akong dan. Ug usa pa, kadaghan mo na ikapamatuod na ako kung unsa ka kasulundon nga nagtamod sa sugo sa Diyos. And then, ang dakoy na Benji, ang iyang dakoy na niya, mo'y bugtong og ligon na ebidensya nga siya ang akong anak. Maayo kayong pagkahulma niya ang dakway ni Liz. Ako siyang anak. Ako siyang anak. Maong iuli siya nako. Kay ako ang iyang inahan. Kung ikaw pa ang iyang inahan, diin ko man itong panahon nga iya kang di kinahanglan. Dili og dili na gyud nimo matuis ang kamatuoran na miya. Kung matinud-anon ka man gyud sa imong kaugalingon,
Nahibaw ka nga gikan siya sa akong sabakan. Ako ang nagdadahan niya sod sa siyam kabuan. Sa lakton nga pagkasulti, ako ang iyang kamot. Kung ikaw man ang iyang kamot, ako sad ang punuan, kinsang sanga mao'y nagsapupo sa imong bunga. Hugot nga giampingan aron dili masaag sa hiwi nga daan. Parehas nimo nga miangkon nga iyang inahan pero sangaan lang ug dili sa tinuod nga kahulugan. Gusto na. Gusto na, please. Ayaw na nagsumpay, papalihog lang. Nakikita ko nimo karon og nakigsultik tarong. Mihangyo with the hope nga imong kaluyon. Nemya, nagkinahanglan ko sa akong anak. Ako og ang iyang amahan. Kung tinuod pa na imong gisulti. Nganong nag-inusara ka maron sa pagpakikita nako. Oh. Naibaw kung wa ay kaisog sa pagtugan sa tinuod nga sitwasyon, Ma'am Carla. Maong ingnon ta ka. Nga mas maayo pagpagpakahilom ka na lang. Unsa? Otngi na lang ang sirkumstansya nga mo'y nahimong resulta sa imong kamadali-dalion. Ayaw gid pangitatan aron makupa ang pagpati ni Benji. Nga sud sa taas nga panahon akong giampingan nga dili gid masakitan. Kay kun malikas ka, akong ikapanikoro nimo nga imo gid nang masulan. Wait. Gano'n mo ingon taman na ako siyang pasakitan? Ngano? Igo lang ka nga mungisi ang bata. Kung iyang mahibawan nga imo unta siyang ipapatay, maong nahimuwag siya sa imong kiliran. Nemya, Una-unaan na og maayo. Nahibaw ka nga dili na sayon. Kay usaon man ako siya sa pagpasabot. Kung mamugustit ka nga imo siyang kuhaon. Unsa man unya akong itubag sa bata. Kung mangutana siya nganong wa man siya magta sa imong bansakon. Nemya, Ang tinuod nga inahan maglikay gyud. Nga dili masakitan ang iyang anak. Ako nga mao'y nag-antos sa pag-amuma sa bata. May pahinungod kang Benji sa tinuod ng pagmahal. Tungod sa sobra na akong kaluoy sa bata. Gikalimtan na lang kani na ako ang akong kaugalingon. Kaugalingon akong kalipay. Tungod kay, wa na ko ikahimuot ang pag-abandonar niya sa miangkon na siya ang inahan. Mahal na ako si Benji. Ug giisip na tinuod na akong anak. Oh, dili man tuod siya kabahin sa akong dugo. Pero ang pagmahal nga akong gipahinungod sa bata, way sambog sa pagpakaroon ingnon. Maong andam na ko siyang pakamatyan, lamang ako bidyang kapanalipdan aron dili masakitan. Wala tay angay pang istoryahan. no, wait! Nemya, kaniyot lang! Ano sa ang kibuhian mo nga pasagdi si Benji nga magbalinahon? And don't you dare take a chance para lipugon ni mo ang hunahuna sa akong anak. Kaya dili ta dito pasayloon. Shit! Lord, pasaylo ako nga nahimong tumpalasan sa akong sinultihan. Nahimaw ko nga sa iyo pag akong gibuhat tungod kay tanang nga akong gibuhian. Klaro kayo nga nakasama sa balatian ni Ma'am Carla. Pero sayot ka, man. Nga ako itong gibuhat kay gusto lang na ako nga diligan siya maghimo og lakang aron masakitan na sa doon niya ang bata. Oo. Wa man tuod pa'y kalibutan si Benji atong iyak kong gimanduan sa dakong kasayon nga ipapatay ang bata.
Pero dili ko na madawat sa akong kasayon sa bata kung iya na mahibawan. Bugat na nga cross nga pasano ni Benji. Maukutom sa mahimo ako siyang ilikay sa kamatuoran. Kaya wa ko'y laing nilantaw kung dili. Ang talipay sa akong anak. Maunga tabangi ko, Lord. Tabangi ko. And ayan guys, sandungan ninyo ang part 42 sa Mahal Kong Kaaway. Thank you so much no sa mga nagsubaybay aning nga drama guys. Ikan pa man sa sinugdanan no up to this part. Nindot maraban siya nga istorya guys. Eh. Nag-istorya na to guys no sila Nimia o Carla. Oo, matod pa ni Nimia guys, di kuno sila mabalakan no. Istorya na yayang uyuan kay naako no sa ilaha ang alas. Syempre naayod sila ang alas guys kay ang bata naa sa ilaha og napamahal na niya. Bisan pa man guro og kwaon ni kuan guys no, kwaon ni Nimia ka Carla. Pero di na pod goro ni makuha niya guys kung nakamahal naman niya ang bata. So padayon yapon guys no ang event sa Miss Asia Pacific International 2025 no. Bisan pa man sa nahitabo nga kuan. Syempre tuloy ang laban. Pero ang gabi nga meet gala nila wala na dayon, wala na tiwas kay lingog man lagi. Ug karon ang ilang gibuhat matud pa diri o the Miss Asia Pacific International 2025 Beauties Dazzle and Elegant Philippine Turnos designed by talented Cebu designers during the Mapi Gala night held. Ay gabi man ay siya biya. Gabi man di ay nga Eva. Naghimo sila grade 1 guys oh. Naghatag sila no. Naghatag sila guys og relief goods sa mga nabiktima. Nice kayong platform guys no tungod sa nahitabo malinaw wala na padayon no ang mga events. Instead naghatag sila og relief goods sa mga nabiktima. Nice kayo ning apat guys. Ilang gihimo karon. So padayon ta sa drama guys. Part 42 na tanong sa ikaw ang gamot. Buntungan. Mo nangkap. Di ana ang sumpay. Happy as in, lipay yun, Rod. Lipay ka. Pero, ayos ko patuwa nga, dandanin mo sa dakong kasayon si Nibia. Eh, dili ba yung humok ilong tubayan na? Yan, kung saan kita nagkaseryoso na nga. Ako naman siya napatando, nga magsawa mi panito. Biyag to kasap sila? Nagkita mi sa mall. And guess what? Guess what na po? Unsa naman sa... Iya kong gitagan o permiso. Nga mo sorry sa ila. Pero wag din namiyang ako nakita. Logi pa saman. You! Ang imo rang giagi-agian niya. Unsa? Ikaw tong nagparudya sa may dakong punuan sa kahoy? O naglantaw sa ubos? Nagabantay man ko sa imong pag-agi. Pero, misaylungan ka. Maungwalan sad ko. Kung nahibaw kang ako ang milapay, nga nawa man ko ni mo sang pita. Aron masabot ka. Wa pa lang nuwan ka sa mood. Laing maya pagpakalimtan ka. Dito tas may lingkuranan mag-istorya. Okay. Unsa may sense oy ngarong sampiton pa man si Carla. Inana lang gyud siya katalahoron di ay nga tanang tawo nga makakita niya kinahanglan mo greet niya. Kinsa man siya nga Reyna naon.
iyang gibuhat nga pagsalikway siya anak, ang kayo naman ganyan siya gisalikway pod no sa iyang pamilya. So atong balihon sa guys ang atong pinarito nga isda. Okay. Gutom na ko guys, yun napagod ang buo. May problema ba, ma'am? Muralag lahi ang nemya nga akong gikatubang karon. Kaysa kani adto. Ganun nagkaingon kami ng anak. Ikaw mismo magkatubang nga ang imong pangutanan nemya. Ang imong pamuhok. Ang imong pamisti. Ang imong pamanit. Dili na matawag og basta-basta. Oh, Klaro kaayo nga ang kwarta nga akong gihatag nimo mao'y nagdaog bida sa bago nimong bayhon karon. maoy imong pagtuo. Kung ingon kang dili, unsa may imo ikasulti? Well, dili na lang ta maglalis ni anak namiya. Ang atong hisgutan, mao ang akong tuyo nimo. Importanteng tuyo. Diretso ako. Akong anak si Benji, dili ba? Nagtanggo kang nagmata. Oh, please. Dili na lang ta magliko-liko pa. Angay yun. Maong ingnon ta ka. Nga ay angay pang istoryahan kay natuman man ang imong gusto. Nga wadon sa imong dan ang imong anak. Oo. Imong gimagtang sa akong dan. Pero wa nimo gituman ang akong gisugot nimo. Ang pagpahamtang niya og kamatayon. Gipasagdan nimo siyang mabuhi. Hala di ana guys. Nag heart to heart talk na agyud ang duha. So diri nagha guys mugawas ang trailer nga magsinukmatay sila no ug mugawas na ang title nga ikaw ang gamot ako ang punuan. Mabuhi niya. Og mo na ka nakaroon si Benji. Dili ba? Imo na ko itang akong gihatag. Iuli lang na ako ang akong anak. Ikauli ba ang patay? Ginoo ba ko ang dunigahom sa pagpabanaw? Oh, Nemya, Nemya. Dili na lang nato tason ang istorya. Nga bang ato pa magyong lalisa ng kabato? So gi-insist jud ni Nimya guys no nga gibuhat jud niya no ang giingon ni Carla. Mutong ningon siya nga mobalik pa ba day ang patay. Syempre mingon jud si kuan ana guys ni Nimya kay na napamahal na ba niya ang bata no. Og maingon pud og ingon man pud sa ang bata no napamahal na pud niya guys mo nang ipanghimakak ko sa pamay supihan o Tinoo di ba nga di man siya karapat dapat dili siya worth it no sa iyang pagkainahan. So padayon sa guys maginta in 10 minutes. Nga bang ato pa magyong lalisa ng kabatuuran nga nakumbuhi ang akong anak nga naa karon sa imong mga kamot. Ayaw ko pugsa sa pagpatuo nga patay na ang akong anak. Tungod kay nahibaw ko nga dili ka jud makahimo sa pagtuman sa akong isugo nga wadon siya sa akong dad. Ug usa pa, kadaghan mo na ikapamatuod na ako kung unsa ka kasulundon nga nagtamod sa sugo sa Diyos. And then, Ayaw gyud sulti ha Nimya. Pasagdae si Carla. Nga mangita siyang anak nga iyang tanan niyang ipahipos. Wala pa guro ni sulti si Rebs guys nung nga doon na siya nakita nung nga kaparihan niya nga bata sa eskwelahan. Kaya kung mingon kini, I'm sure diyan na sila guys magkagubot. So let's check it out guys no sa atong upload gahapon kung unsa na status no sa atong part 42. Magbasa tag comment from there. Shout out and greetings to you Doug God's Baskis, daghang salamat sa ikaw ang gamot. Ang punuan part 41 and to Sara Tihano bitin kaayo di na mga bitin guys kay ana ang sumpay. So mao na to guys, thank you so much, thank you kay magpalit pa kog suka sa balot guys. Ayan ready na akong sula nagsuka sa balot pero wa pay suka no. Magpalit pa ko kahumot. Thank you so much and good afternoon. Thanks RMN and more power.